Showbiz Balita. Yes, good morning mga maring. Ay, maring, mainit-init nga balita ay. Gibutyag sa Hollywood actress nga si Jennifer Lawrence nga kaniadto gibalibaran usab siya sa usa ka pelikula tungod sa iyahang panagway. Matod pa niya mga maring, yatong tuig 2019, may audition siya aron makaapil sa pelikulang Once Upon a Time in Hollywood. Apan wala siya dawata tungod sa iyang giingon nga dili kuno siya kaayo gwapa. Tungod sa maong panghitabo sa matag gayon nga adunay mag-offer kaniya og mga pelikula, maampingon og detalyado niyang susihon ang mga producer aron malikayan ang mga makasulod siya sa mga produksyon o production company nga red flag para kaniya. Kailan si Jennifer sa mga pelikulang X o X-Men, Hunger Games o uban pa. Ay siya man din, kagwapa na niya, oh. Patakara din sila, kagwapa ng Jennifer, oh. Mura kami camera, magaling suraan na mga maring. Hi, mga tato ang showbiz, balita karong adlaw nga Lunes, ha? Ay kamang kumpiyansa ako ni si Maring Inday, Arika. Dili gwapa, dili mistes, ha? Pero ayaw kumpiyansa pa sila mapuhon maako na kababay.